Asa naman to kung baybay eh. Ya, ay dire raman to gaina. Asa naman to? Asa naman to? Uy, tuwara. Isko. Gaina ako si pangitaan ni ba. Matay ning tawaan na nga. Bay, nagusa man ka na bay. Magawa na ko plakata bay. Ha? Magawa na magana Ah, dakuan na kay sumpal kata bay oy. lagi bay. Matay. Gaina ako si pangita sa mo bay. Ano naman bay? Kining kon ba ba mong tana sa tanan ko sa imo ha, magpa-advise unta ko kay matay siguro mo kog biyaan bay. Oo. Isa man. Kining unsa man sa kanang relasyon bay, nagbase ba na sa kagwapo kanang hitsura? Kanang pan ba? Ang kon bay, mga bay kon ba di na magbase sa tsura unsay porma nimo. Unsa man nagabase Base dila? na sa kon bay sa kadako. Unsa sa kadako? Sa kadako sa imong gidala. Unsay nga dako nga dala bay? Ang dako gud ba? Kanang dako. Dako ang gidala nga gugma sa imong asawa ba? Ah!